Ang gisulti ni San Pablo sa unang pagbasa mao ang kinaiya sa tinuod gyud nga disipulo ni Kristo. Ang tinuod nga disipulo ni Kristo nagtuman sa tanan nga gisugo ni Kristo. Nya kani karong na sa tong ebanghelyo nag-ingon dinhi nga sa tuyo nang gisulti. Ito bang bagong gibasang Reverend ba? Niingon dinhi nga ang buta dili makaagak sa laing buta. Unsa man ang buta? Kanang wa kahibaw asa padong. Si San Pablo diri sa atong unang pagbasa dili siya buta. Nahibaw siya asa ang finish line. Mao nang niingon siya, midagan ko lahos gyud ngadto sa dag-anan. Niapil kog lumba. Mura kog boksingero nga wa magpatakag sumbag. Kahibaw kog unsay akong sukmagon. So in short, may deklarar si San Pablo nga dili siya buta. Kamong mga ginikanan nga ni aron dinhi og kamong nagsimba. Unsa man mo, buta mo o dili? Kahibaw ba mo asa ninyo dadon ang inyong mga anak? Asa man adto sa computer, adto sa cellphone, adto sa pagpangwarta, adto sa mga kanang pasikat, pagwapagwapa, pagwapo-gwapo, aron makigkumpit dayon anang panindutay glawas. Asa man yu dadon? Asa man ang finish line sa inyong pagdas inyong pamilya? Kay kasagaran ra ba karon kutob ra gyud diha. Wa gyud pamilya kayo nga nagtudlo sa mga anak unsaon pagkabalaan. Ano bang mahimutang holy? Muna bahala na og dili holy basta ni graduate lang og college. Bahala nagdili holy basta lang na ay income. Mao na atong gusto, di ba? Kami sang mga pare, apil na ning nagwali, bahala nagdi mo holy basta sakto lang mo sa donation. Igo-igo lang yung makuha ang dako-dakong kolekta. Bahala na mo diya. Uy, dili na mao di ay. Mahimotang guide nga blind guide. Giya nga butang. O sige, tanawa inyong kaugalingon karon. Unsay inyong gitudlo sa inyong isig katao. Maubitan na din hinaning kamot kung dili unta ko mabuta. Usahay, buta sa noon, panagsa. Ikaduha, niingon si San Pablo, nahimo akong ulipon sa tanan. Sa di jud ko ulipon ni bisan kinsa, ako'y midesisyon nga mahimo kong ulipon sa tanan. Nya unsa man say gisulti ni Kristo sa ebanghelyo, ningon si Kristo, ayaw gyud mo paghukom sa inyong isig katawo. Kanang ulipon, wa gyud nay right to judge. Magsige ra gyud nag-obey. Matod pa ni San Pablo, nahimo siyang ulipon sa tanan. Kadto kunong mga huyang og pagtuo, nahimo sa siyang huyang og pagtuo. Pasabot, nagpasugo siya sa mga tao nga mga buangon. Kamo, magpasugo mo sa inyong silingan nga adik. Uy, tubag mo diya, oy. Dili no? Matod pang San Pablo, og mao niya tong batasan, nga di ta magpaulipon sa tanan, dili ta makaluwas. Siya naning kamot nga maulipon sa tanan aron siya makaluwas. Ako ambot lang ka, no? Kay ang sakristan murag di man gyud kasugo nako. Arang-arang og jutay ni Remy kay kusog kay mosugo. Pader naa karoy schedule. Yes, Rem. Karong hapon pader naa sa kay buhatonon. Sige Rem. Ikaw roy mo humili, Father. Okay, Rem. Sabat ka ron. Si Reverend ron, Father, ha? Iyarong schedule. Sige, Rem. Arang-arang ni Remy, kay musunod ko, ani? Kanisa na atong IT, musunod sa ko. Father, murag dili mayo imong purma. Diri ka dapita, irog-irog og jutay. Sige, sir. Irog ko. Pero kaning sakristan, suway kong sugo, di ba?
Labi nagmaingon, Pader, alsaha tong basurahan, Pader, ilabay dito sa luyo kay hugaw na kayo to. Maingon dyan ko, dong, timanig yung 15 taon ko, dong. Igsunod na ng sugo, basta yun ka, papahawaon, tagi ka diri ba? Mauna ang akong batas, o kung mauna akong batasan, adritso ko sa impyerno. Kamo, man, masugo mo sa inyong mga anak. Masugo. Nya, makasugo ninyo ang inyong mga katabang. Sa atrosan mo mga impyerno honon. Si San Pablo, sugoon siya, bisag kinsa, si Kristo, gisugo siya, ingon dupa po siya, lansang sa iyang kamot, sugot lang po siya. Pasanan ng cross, pasaan lang po siya. Ikadagma, bangon, bangon lang po siya, bisag gasukarap na. Tutok pa muna ako. Onya, niingon dayon si Kristo, di gyud mo makakuha sa puling sa mata sa inyong silingan kung ang inyong mata na ay truso. Unsa maning truso nga nasa atong mata? Kanang pride. Garbo ba? Maunay mutap-tap nato ang mga taong pagarbuhon, buta, bungol, amang, og pungkol, og bakol. Saman, kasabot mo, ang taong pagarbuhon, buta, bungol, amang, pungkol, o bakol. Nga naman, ang iyang huna-huna, ang iya ramang kaugalingon, so buta siya sa pagtanaw sa iyang isig katao. Tanawa ng mga taong pagarbuhon, nang tag-as kay mga kuan, kakita dahil sila, ang ilang silingan, naglisod, nag-agi. Sige yung pangural. Di yun sila kakita nga naglisod, nag-agi laslingan. Sige yung pangural. Nya, makaistorya din na sila. Madali makaya sila maglagot. Iniglagot, anak, kusmod ginang amang gina. Di gina kaistorya. Og maglagot ganin na siyang bana, kusmod yung naong, wagi tingugay. Nya, di na amang. Uy, tubag. Amang. Anya, unsaon man niya pagtunol og hinabang siyang isig katao kung pagarbuhon kay siya nga moingon siya, bahala mo diha, paningkamot mo inyo, pungkol. Unsaon man niya paglakaw aron mo alagad siyang isig katao kung siya pagarbuhon nga siya may labaw, moingon siya, oy, paningkamot mo diha, ngano ko tong suguon ko ninyo, kinsa man mo musugo nako, di gid siya mulihok para motabang ato, di siya mulakaw, di man ganina mo simba. Og musimba sad na, di sad na maminaw, bungol ba? Kay nigsultis pare, nga ay mong pangural. Sige, balik-balik ka na, priya ka niya, balik-balik ka na, pangural. Ikaw ba kuno diri sa among balay ba? Ana sila, di ginalaminaw, lapos na pikas dunggan. Niya ka mo, ansawan mo, di mo butaron, di mo pungkol, di mo bakol, di mo bungol. Usahay. Patay mo diya. Oy, daghan kay takaron, apil na ning nanagwali. Mga buta, mga bungol, apil ng atong mga kadaghanan sa atong mga leader sa kalibutan, magobyerno man or masimbahan, nangabuta nata, nangabungol nata, nangapungkol nata. Kay ang kaugalingon ragay tan-awon, siging tan-aw sa kaugalingon. Abisan ganig ka mo, labi na ron ng uso na kayo ng selfie. Kita na yun, selfie, ako ng kaugalingon. Selfish na kaita. Kay ang pride, ang humility, mao'y makaabli sa atong mata, mao'y makapabukas atong bakba, mao'y makaayo sa atong kabungol, makapaayo sa atong kapungkol o pagkabakol, ang humility. Mauna nga niingon si San Pablo, ako nagpaulipon sa tanan. Maunay power sa mga Kristiyanos, humility. Mausag na power nga gigamit ni Mama Mary to conquer Satan totally. Ang iyang gitawag og profound humility. Mao man bitaw nga
dinhi sa atong katilingban ron, gubot kay tastanan, nga naman, wa natay humility. Nabitay ni share nako diha sa kanirong atong Facebook, ana, ni share siya nga, sa una, magsige siya yaw-yaw siya mga anak, purtig yung kunong kuana, gahiag mga naong, mutubag pa kuno niya. Sa sige kuno niyang paminaw, aning atong wali, nga siging aghat nga kamong mga ginikanan, ay gidmog panugo, ay gidmog panugo. Awa na yung kuno siya musugo, haskang kugihana na kuno siya mga anak karon. Isa pader, tinuod gina imong gingon, kugihana yung kay sila, nga wa na nako suguang, pero inigsugo nako, din agin mo buhat. Nako, wow na, ika na lay pasugo sa imong anak. Musamot gina sila kakugihan, kugihang manugo. O, tinuod gina, kung kita magpaubos, ang atos ang isig katao, mahimo sang mapaubsanon. Matandog sila. Matandog yun. Oh, kanang imong silingan, sige kusmod ang naong, paubos lang, sige smile, sige hilang yung smile. Tanawa, dangtag na po katuig, mo smile gid na nimo. Madutlan man ang dugay. Labi nagsigihan nimog alagad, ang ilang kanal ikay mo limpyo. Ana, ang ilang sagbot ikay mo silhig. Sige na, oh. Tanaw na itong kaabot bag na po katuig, nga di na mo tagad nimo. Ang sabi yung paminaw, kaabot kag na po katuig. Oy, mutagad na yun, sa ayaw ay panilhig diri, kay basin no niya noong mapaakan ka sa among iro. Moana na, mukir na nimo. Sa balik pag gani, papaak ti kang buanga ka. At least nitagad na siya nimo. Kahit salamat, nitagad na ka, praise the Lord. Ana dayon. Mutagad lagi na nimo. Basta magpaubos ka. Nya labaw tanan ang mapaubsanon ligon. Muna nga niingon diri sa katapusan sa atong ebanghelyo nga unsa toy aw sa atong kanibang responsoryo ba? Ligon bitaw, pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo Dios nga gamhanan. Niingon diri, bulahan ang mga tao kansang kusog mao ikaw, mag-uswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog, from strength to strength. Ligon kay ng mga mapaubsanon. Tanawa ra gud ng yuta nga nagpaubos, ligon kayo, gisapwang niya bisag unsa kadagkong building. Tanawa ng building nga tuas kinatumyan, iniglinog, magkabuang kagdagan, kay muuyog ug maayo, di ba? Makasabot yapon na nito. Di manindog na ta. Ang atong unang pagbasa, taas-taas gyud. Ang ato sang ebanghelyo, taas-taas sad siya. Pero ang pinaka-sentro para nako no nga mensahe kanig yung pagbansay nato sa paghigugma. Ang gugma di ay matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, maningkamot gidi ay nga dili makasala kadtong mga huyang pas pagtuo. Kinsa may mas huyang og pagtuo, ang kawatan o ang tag-iyas balay nga nagsigig simba? Kinsa may huyang pagtuo na? Ang kawatan o ang tag-iyas balay nga hinimbahon kayo? Ang kawatan huyang sa pagtuo. Unya ron kung mangawat siya, unsa may buhaton sa tag-iyas balay nga hinimbahon nga gikawatan, iyang kasabaan ang kawatan, iyang pakauwawan, iyang pasakitan. Awa na ang kawatan moingon to, di na kumutuan ng Ginoo. Ay na kanilang ganing ni ang tawhana, sige manigsimba, pero wa gyoy kaluoy. Ako pang nagkalisod-lisod, ako pag yun mo sigihan og kulata, di na kumsimba ng Ginoo. Matod pang San Pablo, mawa na ang ilang pagtuo. Muna kamong mga hinimbahon, pagpakawat yun mo. Nya higugmaa lang sang kawatan. Karon pananglitan kinsa may huyang sa pagtuo, ang bana nga nangabit o ang asawa nga sigig simba? Bana nga nangabit. Ang banang nangabit, no? Huyang sa pagtuo. Nya karon nasakpan nimo nga nangabit siya. Unsa may imong buhaton, asawaha ka nga sige magkagsimba? Nya huyang para ba nas pagtuo ang bana nimo ang iyang kabit?
So higog maon gyapon. Di gyud yaw-yawan, dili libakon, dili awayon, higog maon. Aron makaingon to sila inig date nila dito siyang kabit, makaingon sila nga lahi yung imong asawa no kay hinibahon magud siya maobitaw nga malinawon kay ta dinhi sa tong kinabitay kay wa man gini tandog nato. Kanang inana ba? Lisod ba na siya o sayon? Lisod na siya para sa mga yawanon. Sayon kay na siya para sa mga Diyosnon. Kay matod pa ni San Pablo, matod pa San Pablo o ako nga lig-os pagtuo, nya nagtan-aw ko sa akong kuan, og ang pagkaon akong baboy makadaot silang pagtuo, o din alang sad ko muka og baboy. Pero kung nangato gani ko nung sundo, nangatong kahibalo, matod pang San Pablo, patay kita. Nya kanang nakapalisod nga nung nilisod ning akong giistorya karon tungod kay nagamit man ta sa atong kahibalo. Ang ikagod. Unfair na oy, di tas mahimo eh. Ang imo ng kahibalo, moatod pang San Pablo, mo'y nagsulti nimo ana. Mo na sa atong ebanghelyo, si Kristo nag-ingon gid siya, pag maluluyon kamo sama ang inyong amahan sa langit, maluluyon. Siya nahigugma og naluoy sa mga taong buutan og sa mga taong dautan og mga makasasala. Nya kung gusto tang mahiusa sa atong amahan didto sa langit, sundo nato ang iyang kinaiya. Bisag kamong mga ginikanan, ganahan ba mo ang inyong anak magsigig supak ninyo? Di ka mo papuyog balay. Sigig pangasaba. Pero ang imo ganing anak mo sunod sa imong kinaiya, ang tanan nimong gusto sundon, bisan pagwa na sila kaayo malipay ana ba, pero musunod yun. Ikaw ang ginikanan nga nagtanaw, makaingon jud ka, lipayon gini nako kong anak kay kusog kay ning mutuman sa akong sugo. Ana, mausad na ang atong amahan sa langit. Nya matod pa ni Kristo, pinakalisod na ba ni ang taksanan nga inyong gamiton sa inyong isig katao, maorasad ang taksanan or sukdanan nga gamiton sa Dios kaninyo. So pasabot, kung dili ta ka maong maluoy sa to isig katao, di sad ta kaluy-an sa Ginoo. Kung ang atong isig katao nga nakasala, ato gyud silang pakasadon, kita sad inikasa nato, di ra ba kita kalikay, makasa ra ba kita, bisan kining nagwali, kasa manig maayo, di sad ta pasayloon sa Ginoo. So mo na kanindot di ay nga mosunod tas Ginoo. Nya lisod man ni kayo Father. Og lisod gani siya gamita tong atong tubag sa Salmo. Unsa may tong tubag sa Salmo? Nung pa mo. Agaka ako Ginoo subay sa dalan nga way katapusan. Kung ang nag-agak nimo Ginoo, mulisod pang daan? Oy, di nalisod oy. Kita sa di man sad magpaagak, wakli man inigonits Ginoo, wakli man dagma dayon. Agaka ako Ginoo. Pasabot kupti ang akong kamot. Kupti ang akong kasing-kasing, ang akong hunahuna, kupti. Kay kun ako lang dagma gyud ko. Muna paagak yun. Na siya. Manindog na ta mga agakonon. Ang atong unang pagbasa mga igsuon nga gisulti ni San Pablo, naghulagway og nindot kaayo nga image. Tungod kuno kay mikaon man tag usara ka klase sa pan, usara sad kakupa, kinahanglan jud kitang tanan magkahiusa. Nakuha na ninyo no? Kay parihara man tag ikaon, parihara tag lamisa, parihara sad taog pagtuo, usaray atong giproclaim. So kinahanglan magkahiusa gid ta. Nya kumusta man mo ro, nagkahiusa mo sa inyong balay? Kahiusa. Sa inyong silingan? Wa na, sugod nag-aop. Sa inyong kaubas opisina? Sa inyong gitrabahoan, kahiusa mo? Nya kanusa man ta makakita nga naay bahin-bahin. Kung naana ng mga panagbingkil-bingkil, kanang away-away, binungulay, siging linibakay, kasukanay, sininghagay, balikasay. Nya, wa ni mahitabo sa inyong pamilya.
Oh, kay nahitabo, pasabot, wa mo magkahiusa. Yang anong wa man magkahiusa? Tungod kay matod pa ni San Pablo, lisod kaayo nga mukaon ta sa panaksan sa Ginoo, nya mukaon sad ta sa panaksan sa yawa. Magsagol na gani ng atong kanon ang yawa nga yawanon nga pagkaon ug ang Diosnon nga pagkaon kana magkabahin-bahin na gid ta ana. Kana bitang mga doktor karon og motambal silag sakit nya ato sa dayong intrahan anang mga gikan sa mga kwak doktor kato mga orasyon, mga herbal masuko ang doktor ingong doktor ano sa gulon na ninyo kay pamasin lang dok ba para suod tanan. Kita kusog ra ba kita ng pamasin, kusog kay musimba unya kusog kay muhimog tuo-tuo ana magtukod og balay hala analyze gid anang pungsoy kanang mga bintana ihap anang hagdanan unsang pitsaha tukuron kana gyud nya anong musod pa man siya di paigo magpa-blessing ta unya ang ang mga bungbong dito inig-blessing nako na ay mga dugo sa unsa na iro ba kana kanding ba manok ba na ilang giihaw hala pa maghid ngadto anang na mga CR nako gahugaw-hugaw lang gini sila. Inighuman sa natog blessings balay hala sabwag anang sinsiyog mga kindi kay aron kuno daghang grasya di pa gid ito grasya ang blessings pare no disgrasya man to kay ikaw may nihatag stipend nihatag sagan kaon pa hala buak anang mga nangka labi na kanang na mga opisina nga pangnegosyo hala buak anang mga nangka kay aron kuno mudugog ang tao. Oy, dugog ko taon. Nya, mabankrupt lang yapon. Matod pa ni Kristo ang kahoy nga maayo, mamunga sag maayo. Ang kahoy nga dautan, mamunga sag dautan. Ang importante di ay unsay naa sod sa atong kasing-kasing kay matod pa ni Kristo unsay sod sa atong kasing-kasing maorasan nay mugawas sa atong baba ug sa atong binuhatan. Kung gusto ganita nga nindot ang resulta sa atong kinabuhi pananglita ron tukod kag balay ingka nindot yun unta akong balay nga malinawon nya way daghang mga sakit way daghang mga kasakit unsa man imong sabuagag sinsiyog imong nindoton ang mga hagdanan ang mga bintana di bisan pag-asa pa na klase inyong bintana manglusot ragyapunas bintana ang mga plato o ang mga kutsara mga guba ragyapon ang inyong hagdanan tungod sa inyong away na naman kay muwatod pa ni Kristo kinsa tong muduol kanako maminaw sa akong isulti ug magtuman niini mao ang tao nga nagtukod og balay didto gyud ibabaw sa bato. Pero ang tao kuno nga maminaw sa iyang muduol niya maminaw pero dili motuman sa iyang gisulti mura kunog taong gatukod ra diha sa yuta way pundasyon inighapak sa tentasyon wa na tunas dayon. Kanang inyong mga I love you diha kanang inyong kupot-kupot kamot dagko pa kay mo gasto inig kasal gamay ba kay gihatag pare dako kay gihatag ngadto sa mga wedding coordinator ngadto atong tig kanta ako kadaghan ako naka-observe na ang choir mangayo package og 10,000 nang ang pare wiktan lag 1,000 may pang choir 10,000 pa ang wedding coordinator 20,000 ngadto 30,000 ang pare wiktan lang og 1,500 dako kay na mungisi ra man sad ni arang-arang taon dako na ni jutay. Ang sakto di ay nga kada bang maminaw tas Ginoo inig-ingon nimo dito sa kasal sa kasakit og sa kalipay sa sakit og sa maayong panglawas sa kahamugaway og sa kapitos hangtod ang kamatayon mobulag kanato kana tumana na
Di na madag, buda-buda dihang nindot, sing-sing at tagpila ka tausan, hanimon anang hotel, nga, dugay naman sa mong hanimon, kuot-kuot lang. Igo naman lang mong gakwinintahe sa inyong gasto dito sa hotel, gahanimon ko, no, pero wa na gyud nahimo. Nga naman, dako naman sa kaigtihan. Muhanimon pa na. Wa na, oy. Unya, napay gasto, ana nag-away na noon dito. Ikabay gasto, anahay. Ingo mayak lang si kuan. Dito na noon silang hanimo nag-away. Nga naman, wa may gugma. Pakita ramas mga tao. Aron kunuhay murag nindot. Wa dito kadot ngadto sa laom. Pag abot sa tentasyon, wa na tumba ra yon. Kamo mga asawang ni aron dinhi, kung ang inyong bana hubog kayo, unya magsigig yaw-yaw og bati kayo, unya magsige pagyud og yaw-yaw og mga ngans babae nga wa ka kaila. Unsa man imong bation, masuko ka or dili? Masuko gani ka, mura kag taong buang-buang, dali kayong nadanod. Mao maguna ang mga tentasyon god, mao man na ang mga unos. Nya kung ang imo ganing gugmas imong bana og ang sakramento nga imong gidawat mabaw, ang imong ginahuna, ang imo ra gyud sang unahuna, nya yawan-on pagyud kayo, dali kay kang mukubit kinsa na bayana, kinsa na imong sigyaw-yaw. Ansada, hubog ko ako ka. Mo to yaw-yaw mo kag wa kay gibuhat, ala yaw-yaw dai mayo. Labaw pasad nimo ihubog hinon. Sugay mo yaw-yaw, magmaoy pag-una, mao pay mamugno og una. Di ba? Ya kamo, di mo inana. Isa wa man sad maginana akong bana padergod, buutan man akong bana. Tuo ka buutan. May magwa na dito, ismiring oy. Kay ismiring ko yung ginpare usahay. Ati bitaw joke ra na ha. Kamo sa no mo tuo sa no magduda na sa no mo yung mga bana. Kamo sa mga bana be. Unsa man sad? Ang imong asawa 55 na. Niya sige na sa gwakli kay daghan na kay sakit. Niya toy 20 anyos nga sige text nimo, I love you very much. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko, ana? Unsa man? Motubay mong mga bana dili. Ingo sa dako-dako sa mga bana, bisag ikaw na pa tubay kay. Depende na sa imong pagtuo, depende na sa imong paghigugma, sa imong panaad o sa imong sakramento nga gidawat. Kung matod pa ni Kristo, og maminaw gyud ka, nya mutuman gyud. Di gyud ka gyud matintala na. Bisa pag pila pa na diha, napay butangan pa nag 16, butangan pa nag 18, di gyud ka matintal. Pero gwa gani na dahil lagag ingon ikaw kinsagot tay magkapugong na ikaw ba'y sukaran, di ba kamkaon? Buang nga diya, 18 na, 55, kalaki, dayong diferensya. Pero daghan baya kayong nakapasarana, nga wa gyud makabuhat, bisan pagkapila gitintal. Daghan kayo eh. Mao na, ato na lang sa gyung puy-an ang kinabuhi ngayon ni Kristo. Mao man bitaw nga sa atong kaniganing tubag sa salmo ba, nindot kayo ni siya. Unsay sentro sa tubag nato sa salmo? Unsay sentro? Wa gyud maminaw. Unsa tay atong tubag? Kadimo Ginoo, ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagday. Usa ka sakripisyo sa pagday. Kanang word nga sakripisyo mao nay atong mahatag nga pagdaig sa kaayo sa Ginoo. Ug nanagani kay sakripisyo pasabot ana nagdaig na kas Ginoo, mao bitaw kining misa handumana ni sa sakripisyo nga gibuhat ni Kristo aron pagdaig sa amahan. Kana bitang ano bang uyab pa mo ba? Kanang ikaras o nano, hinumdumi ka ng uyab pa mo. Sige, hinumdumi tong uyab pa mo. Kato bang ligon pa mong tuhod ba? Unya ang imong uyab bisag mag-uwan, bisag brown out, muadto gyud sa inyo, mo sakripisyo gyud mabasa in taon. Unsa may imong bation isip ikaw babay? Mura kag ibayaw lang, ala ka nice niya mo sakripisyo gyud.
Pero kana ganing uyab nga gamay lang uwan, di lang kumana day, uwan kay tanan. Text dayon ba? Di lang sa tarom nuroy oy kay uwan kayo. Di lang sa tarom manimba, kapoy man ko. Ana, labad akong hangover pa na ko sa inom gabi. Uy, ayaw gid taon ana. Labi na ng uyab nga digid mo sakripisyo pag ana sa iyang kamot, dayon dag hikap-hikap da bisag asa lang puntang kamot. Kana mga buango na. Naamang gidaghan karon di na mo sakripisyo. Unsay sugo sa lawas, hala, tuman dayon. Nindot man kaing layog-layog, hala, luok-luok yung bayo. Ana, kanang tumanon gid ba? Usa baya kadakong sakripisyo ang paglikay sa sala. Usa baya kadako kayong sakripisyo nga makadaig tas Ginoo kung isalikway nato ang kalami nga gihatag sa yawa nato, kalami nga lawasnon. Mao bita ang fasting and abstinence kanang gitawag nato bodily mortifications, dako kay na ikahatag nga pagdaig sa Ginoo. Ug mao na gibuhat sa mahal nga Birhen Maria ni San Jose ug sa tanang nagsunod sa Ginoo, kanang gitawag gyud og self-denial, sakripisyo aron nga makadaig tas Ginoo, dili magsigig tuman sa atong gusto. Kana siya mao nay hagit nato karon, nya sugod karon puy-i na des inyong balay. Ingna dayon maminaw jud ko sa Ginoo. Igtan-aw nimo sa imong bana nga porte na gyung hubugan ka kini makadaig na ko sa Ginoo aning hubugan ni. At timanon ko ni di ko ni yaw-yawan hangtod gyud nga madasig di siya inom og daghan aron mamatay ni sa cirrhosis. Mana dayon igubag sa atay ana sakripisyo hig atiman ana aron gyud mamatay paim na lagyapon bisag nana hubag ng atay malipayon kay na siyang mamatay. Nya ikaw sad malipayon nga nag-atiman. Unya wa na kay atiman unon sunod. Nya ayaw na gyud pagminyo kay pupariha raming tanan palahubog. Manindog na ta. So mga igsuon, ang atong gipistahan ron mao ang cross. Unsa man gyud common natong understanding aning cross? Unsa man na siya? Kalipay o pag-antos? Pag-antos. Problema o kaayuhan? Cross ba? Unsa man na? Problema o mga kaayuhan? Problema mao pagay pagtubag ninyo nga pag-antos na kaayuhan nga mag-antos ka. Antos ka basta problema. Unsa na, bati o nindot? Mo pag-ingon yung pag-antos, bati gina siya. Ang dugay mo kay mo makatubag. Ibalik tabi, review. Unsa gato ng cross, pag-antos o kalipay? Pag-antos. Bati o nindot? Bati. Bati. Problema o kaayuhan? Problema. Naraman dayo na. Niya nga no man. Unsa na? Kinabuhi o kamatayon? Kamatayon. Kamatayon. Niya. Nga no man nga maomad na'y gigamit natong mga Katoliko isip simbolo sa atong pagtuo. Nganong gigamit man nato ang bati, ang kamatayon, ang simbolo sa bati, kamatayon, problema o pag-antos. Ngano man? Anak ba? Dunay labing minus duha ka dagkong rason nganong ato ning gigamit. Ang unang rason mao kini, simbolo kana or pruiba sa tinuod nga paghigugma. Tinuod gani kang nahigugma, andam kang muantos, andam kang mosagubang og problema, andam kang mahimong bati, og andam kang mamatay. Basta tinuod kang nahigugma. Tanawa ra ng naong sa usa ka babaeng gwapa, nya nahigugma siya. Unsa may iyang unang agian? Unsa? Mamabdos. Natanawa yang naong ikamabdos, mubati. Muborot ang tiyan, ana, manghupong ang tiil, mausab ang linaktan. Di ba? Onya, kanang magsapwang kas imong tiyan porting dakua, onya, sud sa siyam kabuan. Unsa man na siya? Antos. Nya kay nahigugma man, bahala na ng figure nako diha.
bahala nag-celebrity ko, mo-off lang sa akong pagka-celebrity kay nagbuntis pa ko. Ana, di ba? Antos. Niya inig panganak, unsa man na, between life and death. Kamatayo na oy ang pagpanganak. Galatay ko noog lugas lanot ang kinabuhi sa inahan diha. Mabutan ng risgo kay na siya, labi na yung gulang na ka or batanon pa kuno kay ka. Teenager. Kay kamatayon lagi na. Nya, unsa man na siya? Gugma. Nahigugma man. Nya kunang pari nahigugma sa parokya. Sa may buhaton. Antuson ang mga batasan sa parokyano. Ang mga naong sa parokyano, antuson. Ang kolekta, antuson sad. Antos yun, pero gwa nga yaw-yaw, biyaan ang parokya, blaag, ngadto, adtos laing parokya, adtos laing mga tao, di mo istar kumbinto, moabot lang diri og Sabado, Domingo, inikuhas kolekta, lakaw dayon kay di makaagwantas batasan sa mga tao nga naay parokyano. Nya ako din unsa man ko nagantos ko ninyo wa? Wala. Kamoy nagantos nako. Kamoy nahigugma nako. Wala gyud ko kaulis amo pila na kabuan. Kay ako gyud mong gipalabi dinhi. Nga nahaw nyo to o saan mo. Wala mo ko mudawat og stipend kay ako gyud mong gihigugma. Mura sa tinuod. So mao na siya. Andam tang mahimong bati basta nahigugma ta. Ingnon ka sa imong kanaganing kanang pranani relitser. Nya mahigugma ni siyang adik. Nya ingnon ni siyang dalyon. Unsa man ka sir na man ka dia simbahan ngano higugma man ka nang adik. Insya bahala nag inyo kong kontrahan. Me against the world. Antas. Magpakabuang oy. Oh, ana. Kadaghan anang nahitabo. Maestra, maminyo lang o kabal-habal driver, manuyupay pag yun. Nya pagkaminyo na, gikulata pag yung maayo. Gibunog pag yung maayo. Nya, mao pag kuha ag kwarta. Mao pag gahatag og kwarta siyang bana. Og nakikita dito siyang pag-drive sa balhabal, suyupon lang. Nya hastang sweldo siyang asawa, kwaon pa, aron isugal og isuyok. Pero antos lang. Nanggawas na kong dinhianing mga bukog sa maestra. Kaya nag-antos. Nga naman, nahigugma ko sa habal-habal. Di habal-habal driver. Nahigugma siya sa habal-habal driver. Mo na siya. Nya, mo na yung unang meaning, ha? Kita maana mo na. Agree, disagree. Agree. Ikaduha nga rason. Ang pag-antos, maoragi agianan aron ka mulampos. Ang taong kamaong muantos o nahigugmas pag-antos, mulampos yun. Ako, sa akong pag-eskwela, purting antos. Eskwela dito sa gawas, akong accounting kurso, o sa akong pagkapari. Purtigid na akong antosa, di na lang ako isulti ninyo. Pero kay ni antos man, karon perting, nagkuas kolekta. Kadaghan ninyo din katulang kuan ko hatag kog recollection sa mga couples nya ako silang gipashare mga almost 100% banggid nila mga successful persons and nindot ilang marriages pulos gyud sila nag-agig pag-antos nang hilak gud pagsugod pa lang og istorya sa ilang life story. Sa wapa sila magkita sa ilang naasawa o nabana, hangtod nagkita sila, giun sa pag-build ang ilang pamilya, hangtod karon nga medyo nindot na ilang kahimtang, purting daghanang pag-antos. At tanawa lang ko ng MMK. Di ba ang i-highlight diha? Kana mangyong mga gikan antos, hangtod ni nindot. Kaya wala sila may paminaod. Kung purti nimong hayahaya sa ako ron successful kay ko kay pagkatao na mo amo na ning mansion amo na ning kuan karon na ako'y mansion lami
Pero muingon gani ka ako sinalikway gilabay lang ko dias Daplins dan napunitan ko og usa ka tricycle driver gida ko sa health center may naluoy na kong BHW gisagop ko niya og mao na niya akong giilang ginikanan og sugod adto naningkamot ko uban sa mga pag-antos nga hilabihan hangtod yun nga karon ako na maoy CEO ni ining maong dakong multinational company o gipangita na ko akong ginikanan ug akong nakit-an didto nagpuyo sa sidewalk ug ako na ron siyang gida sa among mansyon ug siya na ron ang akong rayna sa among balay kay bisag iya kong gilabay ang akong kasing-kasing nangita niya kanunay minahal kong nanay. Hilak na ka kayo, hilak na ka kanindot, uy ka nice hala ika kunoy puyog sidewalk ika kunoy gilabay. Mao sa nakita, hilak-hilak tas Ginoo, Lord, help me. Kanais gid nimo Lord, oy, ikaw kuno ilansang sa cross. Ikaw kuno'y budhian sa imong gimahal nga mga kauban. Sige. Mother Mary, you are my mother. Ikaw kuno'y inahan sa anak nga imong atubangan, gikulatag pila ka oras, human gilansang sa cross, ug nagbitay sa cross, nagbarog kas tiilan sa cross. Ikaw kuno diha. Pero karon, nice kaayo. Nindot kaayo. You are great. You are my God. Ato ding anaon. Og muingon ta ana, hala, agi sa iyang giagian. Gaksa ang gigakos ni Maria og ni Jesus nga mao ang cross. And you can say also at the end, the triumph of my cross. Di ba? Sa ako na ang gikaingon sa introduction nga karon Domingo sa mga katekista niya ang uninstalled pero consecrated nga catechists mao ang mga ginikanan. Kumusta man mo ron mga ginikanan, nakatuman ba mo sa inyong function as the first catechist ngadto sa inyong mga anak? Unsa man sa inyong gitudlo sa inyong mga anak? Na siya. Sige mamugtotok na ko. Mao na wala ba ko'y anak ka gatuo mog na ko'y anak. Secret ra ba na. So mo na unsa may mayong itudlo. Kanang unsa imong nasimbahan, unsa imong nakuha sa simbahan, maoy itudlo sa imong anak. Paras karon, unsa may nindot kaing topic karon sa catechesis. Sa atong first reading giingon gyud ni Propeta Sirach. Naa gani kay usa ka tawo nga gikaligut-gutan or naa kay kasuko diha sod sa imong kasing-kasing bisag unsaon panimog ampo sa Ginoo nga pasaylo ako sa akong mga sala di gid ka pasayloon basta naa lang jud kay bisag usa lang ka kaligut-gut sa imong isig ka tawo. Hala pila ka buk nato ron ang maimpierno tungod ani wa man say gatudlo nato ani kay moingon man sa tanaa man sa koy rason nga maglagot ko Father kay gikawatan man ko nya gabalik-balik ni mala nagpangawat diri kisabay di maglagot ana wa na daghang rason basta galagot kay kanang kawatan siguro gyud kang maimpierno kay di man gyud pasayloon ang imong sala bisan pa kunog magampo ta. Pero kung mo pasaylo kuno ta ato mga taong nakasala nato nya di nata malagot nila wa natay kasuko inig ampo kuno nato nga pasaylo ako sa ako mga sala pasaylo og lain tanan. Ikaw mo karon wa mo'y gikaligut-gutan nga tao. Wa mo'y gilikay-likayan. Hasta ako di na kunyo tubagon. Klaro na kayo. Klaro na kayo na. Galagot mo pare. So bantay ha. Kana itudlo na nga to. Bisag naa lang kay usa nga kaligut-gutan. Mo tanang na imudangop nako, Father. Higugmao nako ang tanang tao gawas las akong bana. Naku nga naman, ingan siya 15 na mikatuig nga iyang giabandon to na siya siyang kabit gapuyo. Wa na siya katungod nga mobalik sa among balay. Naku, imo ra ba ng bana? Siya unya, Father, naku, makapaimpierno ginang imong kasuko sa imong bana. Siya bisag nag-aktibo na ko simbahan, naku, bisag ang tanan pang simbahan imong alagaran, nya imong isalikway imong bana, maimpierno gyud ka.
Siya kapait basta daning Ginoo pa diro eh. Kapait basta daning Ginoo. O mao na, tanawa diri sa atong ebanghelyo oh. Gipapas ang tanan niyang utang. Minilyon guto iyang utang. Pero doon na siya usa ka kaubang sulugoon, nakahuwang ra gamay diha niya, wa bitaw niya pasaylua, unsa may gibuhat sa agalon, siya banyaga ka, gibalik ang silot. Ang katubitang silot nga gipapas na unta, gibalik. Gipriso pagid siya, hangtod makabayad sa utang, wa naman unta to'y priso-priso. Kamo mangumpisal mo nako, nya maghilak-hilak pa mo, ana hilak-hilak mo diha, nya ako day mong tagag absolusyon, apapas niyong sala. Paggawas didto, kita din ka sa kabit sa imong banas una. Nya ni tagad nimo ingon, "Day, good morning." Katong gipasaylong sala nga imong giluhod-luhuras kumpisalan, automatic ibalik na diyan nimo. Sawan. Kakuha na mo sa akong katekesis. Wala siya. Nakaroon, tudluan ta mo, what is forgiveness? Unsa man ining pasaylo? Ang pasaylo, mao ang pag sunod sa at least upat ka requirements. Una ka makahimo sa imong tinuod nga pasaylo. Mao niya, katekesis na ni. Upat ka requirements. Una ka makahimo sa tinuod nga pasaylo. First requirement, recognition of sin. Ang pagdawat nga naay sala. Siguro nga nahibaw ka unsay sala kaysa maglagot lang kas tawo nga wa ka kahibaw. Kana bang maglagot kas naong tawo nya ingno ka nganong galagot? Ambot lang. Lagot nyo ka na niya. Kana bang magtanaw kas pari niya, di lang yung kaganahang musimba anang pariya? Ayaw, siguro unsa man gisala. Ngano man kaasawa, sige man kag kusmod anang naong nimo nga nas imong bana, unsa man gyud ang sala nga naa diha? Recognition of sin. Dili lang kay general nga kalagot ba? Specify the particular sin nga mao gyud nakatandog sa imong kasing-kasing, nakagubot sa imong hunahuna. Bayon sa magyang salaa, nangawat siya, nanglibak siya nimo, nangabit siya, nangilad siya nimo, iya kang giinsultuhan, iya kang gikasab-an, iya kang gi physical abuse, iya kang gi-rape. Sa pamilain, namamangka sa dalawang ilog, ana? Ingon siya nimo, I love you very much, you are my only one. Unya dito, sent to 20 persons. Siguro unsang sala. Mao na first requirement. Ikaduha, acceptance of your share to the commitment of such sin. Kana bang dawaton sa nimo nga nakatampo sad ka nganong nahitabo ng maong sala. Basta na gani sala nga nahitabo between nimo ug anang tawhana, naa kay gitampo nga aksyon. Panalitan imong bana nangabit, siya baragi nagdesisyon nga mangabit, ayaw pamalandongi, kapila nimo siya giwakli. Wakli ba kana inig kablit kuno niya iwakli, ada samok lain ako lawas, lain ako lawas, ada tiguang na ta, wa kahilasin tiguang na ta. Kana bang mga ingon ana ba mo biya na imong share unya adto man na siya mo text sa laing mga tao. Nya isa giinsultuhan ko, ginganlan kog tiguang nga makahimo para bagid unta ko. Ana. Giingnan kong gahilas-hilas nga bana man ko niya. Nganay nana ba? Daghan kay ni siya pasangil sa una pag gina siya. Kana mga inana, nya mapuno na siya. Nya to may gasigig text nga I'm just a text away from you. I love you very much. No matter what. Ala, patay ka diyan, asawa ka. Na dawata. So ini kakita nimo imong bana nga nangabit. Hunahunada yun unsa may share nako ani nganong nakapangabit man siya. Nganong nisuyop maning akong anak og drugas, unsa may akong share. Kapila ka nimo siya biyais balay, kapila ka siya ni sangpit nimo nga magkuyog ta pa na ako'y problema. Ada unya na unya gadali ko, sige unya na.
Nganong nagwala man imong anak, nangawat mas inyong balay, kapila ka nimo siya gihikawan, bisan lang nangayo siya 20 pesos, di nimo tagaan. Pero kusugi kang muinom, kusugi kang musugal, agikawat na las imong anak. Nya imo din siyang kulatahon kung masakpan imong nangawat, pero wa gani ka muhatag what is due to him or her. Nganong nangawat man ang sakristan, awa gyud buhay bahinis kulikta. Mao na siya. Nya magsigpasiplat ang sakristan nga dagang kay kulikta gidas kwartos pare, apatay ka pari ka. Dong dadang ring kulikta nga ngiga no kansi ko ani. Ko daan. May na kay na mo hinol ha itong tag 100, 1,000 aso dire. Pader mao ra gini kulikta. Sige dong, salamat. Patay ka na pare ka. Nga no masad ang pari be, nakapanghilabot magbabay. Ambot lang. O pa mo ko kasuway. Unya nga no masad ang pari, hastagan ni obispo usahay, makapanghilabot maglaki. Mo na siya. Unsa may share nimo? Magsigil kag kalagot. Kakuha na mo? Ikatulo, mutual forgiveness. Mutual forgiveness. Pasaylua ang imong sala sa imong share. Inig atubang nimo sa imong bana, maingon din ka, dong pasaylo ako. Pasaylo ako nga nakashare ko sa imong pagpangabit. Nga maingon dayon ang imong sangbana, pasaylo asa ko day nga gidayon gid nako ang pagpangabit. Di ba? Mutual asking of forgiveness and mutual forgiveness. Nindot kayo, di ba? Imbes kami ka, ikaw, pag-usap na. Ina rin dong. Kuan jud ko. Ni angkon jud ko nga nakatampo jud ko nimo. Igduol nimo sa imong anak nga tuanas prisuhan kay nasakpan sa drogas, dong pasaylo ako nga nakatukmod sa ko nimo dinhis pag-anhis prisuhan. Mingon sa imong anak ba, pasaylo ako nga wa ko kaagwanta sa inyong pagkawa kanunay sa akong kinabuhi, napunta ko sa mga barkada nga nihatag nako panahon og pagtagad. Nya gidaman ko sa suyupanan. Isig tag dawatay, isig tag pasaylo ay, di ta magtinulisukay. Di ba? Lingian na narong inyong mga bana diya. Lingian. Unsay na share nimo nganong ingon ana na nang iyang naong. Nagmaayo nganong gakusmod na malana, nganong di naman na mo simba, nganong ang manok na malay sige hikap ana, pasigwa na sa jud ka pahikap, urwa na sa jud ka ni hikap, kay kanagong hinikapay baos-baos ra man gud na. O kung kami patuyangan ginaghikap sa Madrid, patay ng Madrid. Daruhon ginanamo. Baos-baos naman gina. Kanang hikap, nyamin ka, akong bana no, manok na lang yung gihikap. Nya ikaw, nihikap pa kasi imong bana. Nibaiid pa kaniya. Ang kuyaw ari nakaspari. Ang pari, Biblia rabi gihikap-hikap na. Wala, dali kining mailisan. Ano na siya? Nya ang ikaupat, unsa may requirements sa ikaupat? The commitment to restore the original relationship plus intensified friendship. Ang pag-commit, ang pagdeklarar nga ibalik nato ang atong original nga relationship, unya punan pagyod atong paligunan ang atong panaghigalaay. Ana. Kung imo na siyang bana, nya gipasaylo na nimo siya ada gipasaylo kuno na pa der pero ay na lang yung pauli dire. Din alam kung sugot mo ulit. Wa na ko man na, tapos na. Ayaw oy. Inigpasaylo nimo, restore. Kung imo nang igsuon gyud mo. Kung imo nang bana, imo nang asawa ginani mo, bana ginani mo. Kung imo nang uyab, pwedeng dili i-restore. Di man na original ang uyab, replaceable man na. Pero ang pagkabana, ang pagkaigsuon, ang pagkasilingan, ang pagka-office mate, oy kana. Mandatory, obligatory relationship na i-restore yun na siya.
Di ba? So di pwedeng pasayloon nimo imong bana, nya di na nimo padayonon sa imong kwarto. Di na nimo patuparog higda, di na pwede. Patuparag yung higda. Bahalag ikaugma mo balik na pud na didto. Patuparag yun. Ano? Restore the original relationship. Unya unsa man sa imong relationship didto sa katotoang iyang kabit? We are members of the mystical body of Christ. Pasabot, igsuon sad na nimo, imo sad nang tulubagon kung maimpierno na. So, i-restore po na nga igsuon na nimo. Haron iglakaw sa imong bana, igo ra kang mingon, muadto na sad kas akong igsuon. Siya, sige day, ako sa tong doaon kadiyot. Siya, sige, amping. Dili ka malipay, ngayang atimanon imong igsuon. Lipay ka eh. Ano, di atimanon niya. Ang kapaita sa dana, Pader, buhi kon patay, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, buhi kon patay, iyatas Ginoo. Kung buhi pata nagkinabuhi ta subay sa iyang kabubuton, lipayon tas Ginoo. Kung mamatay na ta dinhis kalibutan, unya nagtuman tas iyang kabubuton, lipayon gyapon ta niya. Kaya kay na niyang buhaton nganuman, Dios siya nga gamhanan, Dios nga puno sa gugma, Dios nga nahigugma nato, Dios nga naghimo nato, Dios nga maghatag nato sa tanang butang. Muna sentro sa Ginoo, dili sa tao, dili sa kaugalingon. Sentro gyud sa Ginoo. Mao na siya Ginoo. Sige, manindog na ta kadtong gusto mo pasaylong.